Maayong adlaw sa tanan mo ni atong pagtiwas sa pagtuon sa New Testament sa libro sa Mateo nga nata sa lesson number 15 ika-15 na ni ug ato ang bersikulo karon mo sa Mateo chapter 6 verse 22 to 23. Atong basahon ang verse diri sa Bible. Na may Bible, mas maayo inyo ang mabasa daan. Diri sa verse 22 sugod. The light of the body is the eye. If therefore thine eye be single, thy whole body shall be full of light. But if thine eye be evil, thy whole body shall be full of darkness. If therefore the light that is in thee be darkness, how great is that darkness? Unang ato ang mabantayan diri nga nag-ingon ang Biblia nga naay light of the body, ang kahayag kuno sa lawas. Og ingon diri kani nga light of the body mao ang eye o mata. Ang kahayag kuno sa imong lawas naa magikan sa imuhang mata o sa imuhang pananaw. So kung ang imuha kunong mata ato ang i-explain. Kung ang imuha kunong mata maayo, so ibot na to tanto good. Kung ang imuha kunong mata maayo, ang imuhang body mapuno sa kahayag. Okay. So kung ang imuhang mata, ang imuhang pananaw, kung maayo ang imuhang mata, ang imuha kunong lawas mapuno sa kahayag. Unya kung ang imo kunong mata dautan, bad o evil, ang imuha kunong lawas mapuno sa kangit-ngit. So sa ato pang kung ato asyang sabton nag-ingon diri sa bersikulo nga og unsay ato ang pagalantawon, kung unsay ato ang bantayan ug unsay mga butang nga kanunay natong ginasulod sa ato ang pananaw, gitagaan nato pansin, mao ni magdepende ang imuhang kinabuhi. So kaning body ang imuhang pagkinabuhi. Kung ang imuhang mga mata imuhang kanunay bantayan ang mga dautan nga mga butang o mga butang nga supak sa kabubuton sa Dios, ang imuha pong pagkinabuhi mo reflect sa imuhang ginabantayan sa imuhang mata. Kung kanunay nga mga kadautan, kung ang imuhang panglantaw puno sa mga kasuya, mga pangibong, ng mga kalibutanon, maupod ni ang mo reflect sa imuhang testimony. Pero kung imuhang mga mata, imuhang kanunay butangan sa mga butang na mga maayo, mga butang nga espirituhanon gikan sa Dios, ang imuha pong pagkinabuhi mapuno sa kahayag. Kung yung tagkahayag aduna kay kaalam. Ang Biblia nag-ingon nga si Jesus Kristo ang tinuod nga kahayag. Kung ang atong mga mata
ato ang punon sa mga butang nga gikan sa Dios. Aha man ni makita kani nga mga butang mao ni ang kaalam sa Dios, mao ni ang kahayag nga mag-iwag sa ato ang kinabuhi. Kung kanunay nato ni siyang basahon o ang atong mga mata makita sa mga butang nga alang sa kahimutan sa Dios, naata sa kahayag. So ang tao nga ganahan sa kahayag, ganahan po na sa mga butang nga iya sa Dios. Ug ang tao nga ganahan sa kangit-ngit, mga butang nga mga tinago o mga sekreto o mga kadautan, ganahan po na mohimo sa mga dautan. Ug kaning mga dautan nga mga binuhatan, ang paingnan kalaglagan, aming kalaglagan sa impyerno. So ang tao nga kanunay ang iyang panghuna-huna naa sa kalibutan o wala na siya panghuna-huna sa mga maayong butang nga gikan sa Dios. Luoy kayo impyerno. O ang tao, ang Biblia nag-ingon nga ang tao nga ang mga butang nga iya sa Dios masabtan lang sa mga tao nga iya sa Dios. Ang kaalam nga gikan sa Dios masabtan sa mga tao nga adunay gigiyahan sa espiritu sa Dios. O para nga ang atong mata mapokus mo ni ang importante. Unsay kinahanglan aron ang atong mga mata mapokus sa mga maayong butang, aron mao ni magpakita sa kahayag sa atong pagkinabuhi gikan sa kahayag nga ang tinud nga kahayag kang Kristo. Para mahimo tang diri mapokus, nagkinahanglan ta na aning gospel o good news. Sa maning good news nga si Jesus Kristo nianhi nagpakatao Dios o nianhi pagpakatao pagsulob sa unod sama aning atong unod para siya mahimo nga iyang isakripisyo ang iyang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo. Ug siya ang magdala kanato ngadto sa amahan. Siya ang nahimong ato ang representative ngadto sa Dios. Siya ang mahimong mga bugar nato sa Dios. Ug siya pud ang nahimong bayad nga aron ta mapasiguli sa Dios. Ug mao ni ang good news, si Kristo nagpalansang ug namatay ug nabanhaw. So atong mahibalan nga ang pagkabanhaw ni Kristo dili na istorya lang. So kana siya adunay ebidensya na kamatuoran na ay mga witnesses o na ay Bible nga nag-witness o si bisan kinsa nga mutuo ani ang gospel, ang iyang mata maayo. Ug si bisan kinsa nga di mutuo ang iyang mata buta o wala niya nakita ang kaayo sa Dios nga gihimo ni Kristo sa krus sa Kalbaryo nga maulay bugtong pamaagi nga kita makaangkon og kinabuhing dayon. May adlaw sa tanan.